Balitaryo. balita, komentaryo ug daghanang mga impormasyon. Balitaryo. Tulumanon nga kanunay anaa dapig sa kamatuoran, musaway ug mubadlong sa mga hiwing binuhatan. Balitaryo, programa nga kasandigan ug katimbayayong alang sa kalambuan. Balitaryo. Tulumanon sa katauhan, Lunes hangtod sa Biyernes, alas 5 hangtod alas 5:45 ang takda sa kapunon. Balitaryo. Sa nagunang istasyon sa Dakbayan sa Dapitan, 99.3 Radyo Vivo. Mayong hapon sa Buanga del Norte, mayong hapon Dapitan, mayong hapon Dipolog. Sa makausapan, yan usab kini inyong ubos nga alagad Raymond Acopiado. Muban kaninyo hangtod na sa alas 5:45 karong hapon na aron atong ihatod nga kaninyo kining balitaryo, mga balita ug komentaryo sa mga nagkadaiyang panghitabo, isyu sud sa lalawigan sa Zamboanga del Norte, ilabi na sa Dakbayan sa Dapitan o Dakbayan sa Dipolog. Naghantay mga hilisgutanan, mga kabibo, dunay usa ka mayor kauban ang mga pipila ka mga kadagkuan sa ila ang dapit ang ipasakaan ng kaso ngadto sa ombudsman, kasong kriminal ug administratibo tungod sa paghipos sa calamity fund sa mga kabarangayan sa iyang lungsod ngadto iyang gihipos kaugalingon nilang panimalay iyang gikuha. Lisod, doon natay taho gikan sa lungsod sa Pulangko ug uban pang mga hilisgutanan atong hisgutan human lamang nining pipila ka mga pulong gikan sa atong mga sponsors. Ang balitaryo hatod kaninyo sa Sagrados Catering Services nga naghanyag og budget family package pack good for 12 to 15 persons sa kantidad nga 2,500 pesos lamang. Ang Sagrados Catering Services moserbisyo sa bisag unsang klaseng okasyon. Alang sa dugang impormasyon, pwede silang makontak sa cellphone number 0946-098-2439 ug pangitaon nato si Madam Nelfa Sagrado. Sagrados Catering Services. Alang sa barato, mainit lamian og bago kanunay nga mga pan, adtuan ninyo ang Jamea Store nga mahimutang sa National Highway sa Barangay Sikayab, Dakbayan sa Dipolog. Muhatag usab sila og wholesale nga presyo alang atong gustong mamaligya og pan sa ilang mga sari-sari store. Adtuan lang og pagkikitai sila si James Ugmaya aron mo magkasinabot. Jamea Store alang sa pinakabarato, pinakalami ug pinakainit nga mga nagkalain-laing klase sa mga pan ana mahimutang sa National Highway, Barangay Sigayab, Dakbayan sa Dipolog. Kung gusto ka nga mamahimong mahimsog ang imong panglawas, adtua ang The Healthy Hub ana kay mahimutang sa Bagsakanidan sa Barangay Miputak sa Dakbayan sa Dipolog. Ang The Healthy Hub muhatag libre nga wellness check. Sila matudlo kanimo unsay angay nga buhaton aron mawala ang naghinublang timbang ug tambok sa imong kalawasan aron ka mahilikay sa mga sakit nga idulot unya nini. Busa unsa pa may imong gihulat. Adto na sa The Healthy Hub o dili bakha kontaka ang cellphone number 0927-9200-589 ug pangitaa si Coach Cha. Alang sa lamian nga mga pagkaon, adto na sa Chubi Chubi. Ang Chubi Chubi nabantog sa atong lamian nga crispy pata, shrimps, bulalo, daghanang seafood sa gubat pa mga pagkaon alang sa atong pamilya, barkada ug mga kahigalaan sa ubos kayo nga presyo. Ana kini mahimutang sa second floor sa MGM Square, Dol sa Dipolog City Hall. Kilawi usab ang pinakalami nga halo-halo. Mamahimo usab kamong magpabook alang sa inyong birthdays, meetings ug pang mga espesyal nga okasyon sa inyong kinabuhi. Bukas sila gikan sa alas 10 ang takna sa buntag, hangtod na sa alas 9 ang takna sa kagabion. Maglingaw-lingaw ta, adto ta sa Chubi Chubi. Spare parts ug accessories sa motor ang inyong gipangita, adto lang ang Saras Motorcycle Parts and Accessories. Gawas na pulido, gratisadong maligo ng ilang mga baligya, barato pagayod. Aduna sa salay on-call ug standby nga mekaniko nga anda motabang kanimo sa imong problema sa imong motorsiklo. Saras Motorcycle Parts and Accessories na mahimutang sa National Highway Sikayab, Dakbayan sa Dipolog. Gipanag-iyahan og ginumala ni Saraoy. Gidugo ka na sa nitibo ang pinakauna o pinakalami nga chicken inasal nga manok Bisaya. Sila ana mahimutang sa Aquilinos Food Park sa corner Balvar Street ug Martinez Street doon sa Boulevard sa Dakbayan sa Dipolog. Sa nitibo, ang imong 115 pesos ang rice na naasad ang ilang paklay silang palukan ug balpang putahe sa karning kanding. Lami ang ilahang chikambing, kombinasyon sa manok ug sa kanding. Nitibo, bukas gikan sa alas 10 ang takna sa buntag hangtod na sa tungang gabi. Sa nitibo makasiguro ka nga ang ilang manok Bisaya adunay perming supply gumikan kay aduna sila kaugalingong farm sa mga manok. Alang sa mga pangutana ug reservasyon, kontak ka sila sa ilang cellphone number 0997-6311-006. Nitibo Native Chicken Inasal. Kung nangita ka sa pinakalami nga litson dinhi sa lalawigan sa Zamboanga del Norte, Kring Kring Litson ang Kring Kring Eatery ang tubag nga pinakauna nga litson sa National Highway Dr. Jose Rizal, katipunan ning lalawigan. Unahan gamay sa tulay sa Dikayo kung ikaw gikan sa Dipolog padulong sa katipunan. Nagagamit sila og makina sa ilang paglitson, mao nga bisag unsa kadaghan ang litson nga imong orderon, sigurado nga dili kini malangan. Mudawat sila og order sa tibok litsong baboy, litsong kawali, litsong inabox, litsong pabo, buluto sa sila paklay, dinuguan, apil na ang packaging kung kini imong pagdalhon sa Cebu or Manila. Sa Kring Kring Lechon House and Eatery, adunay basoy nga kabaw, paksiw, dinuguan, paklay nga baka og baboy, balbakua, nilat ang baka og baboy, mula-mula, Bicol Express, pansit ug minudo. Nasad sila mga short orders sama sa bulalo, lumi, pansit kanton, sisig. Mudawat sad sila og catering sa bisag unsang okasyon og pack lunch order. Namaligya sa sila mga preskong karne sa pabo, baboy, baka ug kabaw. Alang sa mga orders ug mga putana, pwede ninyong makontak ang mga tagiya na sila si Edmond Aguilar Lomax
Macton ug Rhea Lopez Cuenca sa cellphone numbers 0915-560-3033 ug 0950-098-4338. Bukas sila gikan sa alas 6 ang taknas sa buntag hangtod na sa alas 9 ang taknas kagabihon. Kring-kring lechon and eatery na mahimutang sa National Highway Dr. Jose Rizal Katipunan ning lalawigan sa Zamboanga del Norte. Daghan na ang nakatilaw ug nagbalik-balik sa Chops Cafe. Ang Chops Cafe na maligya sa pinakailamian nga mga American foods sama sa steak, burgers, ribs, fries, sandwiches ug uban pa. Nasa sila mga pasta na kalain-laing klase sa mga kape, mabugnaw nga mga ilimnon ug daghanan pa. Sa Chops Cafe siguradong mabusog ka sa imong orderon gumikan kay ang ilang mga orders puros mga American size ang idakon ug only rice pa. So unsa pa may inyong ihulat apil na sa uban nga kanunay nagkananan sa Chops Cafe aron imong matilawan ang gibalik-balikan sa mga dipulognon. Bukas gikan sa alas 2 ang taknas sa hapon hangtod na sa alas 10 ang taknas kagabihon. Chops Cafe ana may mutang sa Osmeña Street corner Padre Gomez sa Barangay Biasong, Dakbayan, sa Dipolog. Pwede silang makontak sa cellphone numbers 0997-908-8800. Chops Cafe, White Sand, malinahon nga dagat, nindot og pang Facebook ang view. DJ Laila Beats na ang tubag niya na kini mahimutang sa Barangay Caloocan, Dakbayan, sa Dapitan. Ang ilang mga cottages gikan sa 500 pesos ngadto sa 700 pesos. Duna sa sila mga lamisa nga paabangan. Duna sila function hall nga pwede nimong abangan og 1,500 pesos. Dunay karaoke machine, duna sila tent pang overnight, good for 4 persons. Dunay baroto o mini kayak nga paabangan, floating cottages, dunay mga life jackets. Duna sa sila boat rental kung ganahan mo moadto og Aligway og Silinog Island. Ang entrance fee 20 pesos lamang. Dito dunay cellphone signal, dunay shower, parking, sugba area ug restroom alang sa mga babae ug lalaki. So unsa pa may imbihulat adto na ta sa DJ Laila Beats na kini mahimutang sa Barangay Caloocan sa Dakbayan, sa Dapitan. Gidumala og gipanagiyahan sa inila na kayo nga DJ Laila. Pwede sila makontak sa cellphone number 0905-104-5930 o pwede sila magsitahan sa ilang Facebook page nga DJ Laila Beats. Kung nagita ka og lamian nga cakes and pastries, your flavors ang sulban niya na. Sila nag-offer sa mga binag-ong concept sa modern cake making. Ana sila professional pastry chef din nagahanyag nag-offer sa ilang mga dream cake pastries, cake for all occasions, made to order cake. Ug pwede sad sila nga muhimo sa imong bisag unsang gustong klase sa cake. Ana sila mahimutang sa Dakbayan, sa Dapitan. Sulay na ninyo dili mo magmahay sa kalami sa ilang mga gipanghimong cake ug pastries. Alang sa dugang informasyon sa your flavors, pwede sila matawagan sa cellphone numbers 0967-566-6065 or 0919-681-8625. Your flavors. Dili sa Dakbayan, sa Dapitan kung nangitag ka o ganihan ng mga pagkaon. Ito ang Playa Vida Restaurant na kanila ang mga sizzling menus, noodles, pasta, pizza, burgers, salad, appetizers, chicken, pork, beef, seafoods, vegetables. Nasad sila yung mga shakes, halo-halo, green tea, kape ug daghanan pa mga mabugnaw nga mga ilimnon. Ang Playa Vida Restaurant mudawat usab og catering services. Sila nagkatanyag usab og free delivery alang sa mga mo-order dinhi sa Dapitan City proper. Ang Playa Vida Restaurant ana mahimutang sa Sunset Boulevard sa Dakbayan, sa Dapitan. Pwede silang makontak sa mga numero 0908-423-4786, 0998-768-7470, 0909-255-1278 o 0965-135-9078. Ayaw kalimot ang Playa Vida Restaurant kung ikaw gutumon. Balitaryo. Balita, komentaryo. Baligta sa makausapa maayong hapon sa atong mga kabibo, sa mga naminaw karon sa 99.3 Radyo Bibo ug sa mga naglantaw sa Facebook. Kini gihapon ang inyong ubos nga alagad Raymond Acopiado, muuban kaninyo hangtod na sa alas 5:45 karong hapuna nining inyong tulumanon, atong tulumanon Balitaryo. Dito ka mga kaigsunan nga gusto nga mo salmot, pwede mong mo text sa atong Balitaryo text line 0997-908-7063. Atong usbon Balitaryo text line 0997-908-7063. Og ang Balitaryo hatod usab kaninyo ni Mayor Rosalina Nini Halushos, ang mayor sa Dakbayan, sa Dapitan, ni City Administrator Wilbert Magallanes, ni City Tourism Officer Apple Maria Gulong, ni Dapitan City Councilor Gabriel Cad, Dapitan City Councilor Hope Harapan, ni Second District Board Member Julius Napingkit, Pulangco Mayor Ivan Hope Olvis, o Pulangco Vice Mayor Alfredo Baitit. Dayon diretso na ta sa pinakauna natong balita karong hapunagi, pasakaan og kasong paglapas sa Republic Act 3019 kon Anti-Graft and Corrupt Practices Act sa atong nasud. Si Labason Mayor Eddie Kimbo og Labason Municipal Local Government Operations Officer Jonas Bernardo Cabral et al. gumikan sa ilang gihimo sa salapi nga ilang gipakas advance sa mga opisyalis sa mga kabarangayan sa nasangpit nga lungsod
sa maong sumbong nga gipasaka sa pipila ka mga barangay official sa labason. Kini nagbutyag kaniadtong Marso 17 usa ka meeting ang gipahigayon dito si MLGOO Cabral o gitambungan usab sa municipal accountant nga si Christy Baganutan o mga barangay treasurers o uban pang barangay officials. Sa maong tigom giawhag ang mga barangay officials nga monghimo og cash advance ang matag barangay aron kini magamit nining krisis dulot sa COVID-19. Gibutyag ni Cabral nga sa calamity fund sa barangay kuhaon ang nasangpit nga cash advance ug atol usab sa maong panagtigom gimanduan sila ni Cabral nga iparimit pagkaugma didto kang labason Mayor Kimbo ang nasangpit nga mga kwartang gikas advance alang sa safekeeping. Ming bahad usab si Cabral ngadto sa mga mingtambong nga mga barangay opisyales nga sa maong meeting nga kinahanglang dili mo gawas ang ilang gihisgutan kay kung kini mo gawas mamutos na lang daan ang magpagawas ug muhawa na sa lungsod sa labason. Subay niini nakahimo gayod og cash advance ang 20 ka mga barangay opisyales o 20 ka mga barangay sa lungsod sa labason ug kini gihatag usab ngadto kang Mayor Kimbo alang sa safekeeping. Matud pa sa atong source sa Balitaryo nga sa iyang mensahe dinhi kanato siya nagkanayon nga good morning pod bye after nga nabulgar ang maong transaksyon diha sa sesyon sa sangguniang bayan kaniadtong Abril 2 o kini nahisgutan pod sa Gabuta forum sa Facebook gidali-dali nila og release pagbalik ang mga kwarta ngadto sa mga barangay treasurer niadtong pitsa 3 ning bulana. Pero nahumana ang krimen 16 dias na nga anaa sa mga kamot sa mayor ang nasangpit nga salapi. Kining maong panghitabo ang nakapabibo o kining maong panghitabo mga kabibo ang hinaot pa wala usab mahitabo sa ubang pang mga kalungsuran diha sa 3rd District ning lalawigan sa Zamboanga del Norte. Kini ato ning ayog hisgot karong hapuna og unsa ang ayan ba ang gihimo sa mayor sa lungsod sa labason o ganahan mong musalmot pwede ka mong text atong usbon ng atong Balitaryo text line 0997-908-7063 atong tagad-pagtagad ng inyong mga text nga ipadangat. Dayon anya ay laing taho gikan sa lungsod sa Pulangko atong dawaton kini nga report ni Ryan Uy. Ryan, go ahead dong. Ang ika-35 regular sesyon sa Guniang Bayan sa lungsod sa Pulangko. Din atol sa maong sesyon, aprobado na alang sa unang pagbasa ang ordinansa nga gipangamanan ni Konsyal Jennifer Rodrigo nga chairman sa Committee on Health and Sanitation. Ug unod sa mga ordinansa maong pagdili sa mga tawo o sa usa ka tawo sa pagbuhat sa unsang matang sa diskriminasyon nga makahatag og stigma, kaulawon, pagpakaulaw, humiliate o harassment batok na sa mga health workers, frontliners, social workers, OFWs, persons with COVID-19 cases, whether confirmed, probable, or suspect, recover, or undergoing treatment ingon man ang mga tao nga karon o kaniadto na ilang patient under investigation o PUI o persons under monitoring o PUM o pagpahamtang o penalty susilot niadtong makalapas niini. Kini mga ordinansa giduso sa Batanong Konsyal aron maprotektahan ang magkatungod sa mga nagsakripisyo, ilabi na ang mga frontliners ug ang mga nasakripisyo nga nahimong biktima usab niining COVID-19. Kahibaluan nga ang lungsod sa Pulangko sa pagkakaroon nagpabiling gyapon COVID-19 free ug nag-awhag si Konsyal Rodrigo sa tanang Pulangkonon sa pagpabiling kalmado apan dili magkampante ug ang tanan magsinabtanay ug mokoperar sa unsa mang mga lagda o gabayan nga ipatuman sa pagpagbatok niining COVID-19. Hinuon ang mga ordinansa gina-refer pa sa Committee on Ordinances, Resolution, Rules and Styles o Committee on Health and Sanitation alang na sa dugang pagtuon. Alang sa Balitaryo, kini si Ryan Oy reporting.
Daghang salamat dong mo to si Ryan Uy, mga kabibo, ang atong kauban gikan sa lungsod sa Pulangko. Dayon di ay ahan naman tong pahibalo, dunay pahibalo alang sa atong mga katawhan diya sa lungsod sa Pulangko. Ang Pulangko naka-schedule manggod unta nga ugmang adlaw mag-apod-apod na silang sugod, manghatag na niya atong pundo gikan sa nasudnong kagamahanan kining sa social amelioration. Gipahibalo ang mga Pulangkohanon nga dili madayon ugmang adlaw ang pag-apod-apod sa kwarta tabang sa kagamahanan ngadto sa katawhan pinagi sa social amelioration gumikan kay buntag radiay mo release og kwarta ang Land Bank of the Philippines ug wala na makaapas ang pag-withdraw sa kwarta kay nalangan ang pagsumiter sa pipila ka mga payroll. Ipahibalo ra nato ugmang adlaw mga kabibo kung kanus-ay ipanghatag kini nasangpit nga tabang ngadto sa atong mga kaigsunan. Nyatong atong mga kaigsunan nga gustong mo salmot, mo text, pwede ka mong mo text sa 0997-908-7063. Bakit ta atong hisgutan katong nahitabo sa lungsod sa Labason humanin ning pipila ka mga pulong gikan sa atong mga sponsors. Ang balitaryo hatod kaninyo sa Sagrados Catering Services na naghanyag og budget family package pack good for 12 to 15 persons sa kantidad nga 2,500 pesos lamang. Ang Sagrados Catering Services mo serbisyo sa bisag unsang klaseng okasyon. Alang sa dugang impormasyon, pwede silang makontak sa cellphone number 0946-098-2439 ug pangitaon nato si Madam Nelfa Sagrado. Sagrados Catering Services. Alang sa barato, mainit, damihan ug bago kanunay nga mga pan, adtuan ninyo ang Jamea Store na mahimutang sa National Highway sa Barangay Sikayap, Dakbayan, Sipolog. Muhatag usab sila og wholesale nga presyo alang atong gustong mamaligya og pan sa ilang mga sari-sari store. Adtuan lang og pagkikitae sila si James Ugmaya aron mo magkasinabot. Jamea Store alang sa pinakabarato, pinakalami ug pinakainit nga mga nagkalain-laing klase sa mga pan na mahimutang sa National Highway, Barangay Sikayap, Dakbayan, sa Dipolog. Kung gusto ka nga mamahimong mahimsog ang imong panglawas, adtua ang The Healthy Hub. Anang mahimutang sa Bagsakanlidan sa Barangay Liputak sa Dakbayan, sa Dipolog. Ang The Healthy Hub muhatag libre nga wellness check. Sila matudlo kanimo kung si angay nga buhaton aron mawala ang naghinugkang timbang ng tambok sa imong kalawasan aron ka mahilikay sa mga sakit nga idulot mo niya nini. Busa unsa pa may imong gihulat. Adto na sa The Healthy Hub o dili baka kontaka ang cellphone number 0927-9200-589 ug pangitaa si Coach Cha. Alang sa lamian nga mga pagkaon, adto na sa Chubi Chubi. Ang Chubi Chubi nabantog sa atong lamian nga crispy pata, shrimps, bulalo, daghan ng seafood, suguban pa mga pagkaon alang sa atong pamilya, barkada ug mga higalaan sa ubos kayo nga presyo. Ana kini mahimutan sa second floor sa MGM Square, duol sa Dipolog City Hall. Dilawi usab ang pinakalami nga halo-halo. Mamahimo usab kamong magpabook alang sa inyong birthdays, meetings, suguban pa mga espesyal nga okasyon sa inyong kinabuhi. Bukas sila gikan sa alas 10 ang takna sa buntag, hangtod na sa alas 9 ang takna sa pagkahiyot. Maglingaw-lingaw ta, adto ta sa Chubi Chubi. Spare parts ug accessories sa motor ang inyong gipangita. Adto lang ang Saras Motorcycle Parts and Accessories. Gawas nga pulido ug gratisadong maligo ng ilang mga baligya, barato pagayod. Aduna sa silay on call ug standby nga mekaniko, ganda mutabang kanimo sa imong problema sa imong motorsiklo. Saras Motorcycle Parts and Accessories na mahimutang sa National Highway Sikayap, Dakbayan, sa Dipolog. Gipanag-iyahan og ginumala ni Sara Uy. Gidugugan na sa nitibo ang pinakauna o pinakalami nga chicken inasal nga manok Bisaya. Sila ana mahimutang sa Delinos Food Park sa corner Balvar Street ug Martinez Street doon sa Boulevard sa Dakbayan, sa Dipolog. Sa nitibo, ang imong 115 pesos only rice na naasa ng ilang paklay silang palukan ug balpang putahe sa karning kanding. Lami ang ilahang chikambing, kombinasyon sa manok ug sa kanding. Nitibo, bukas gikan sa alas 10 ang takna sa buntag hangtod nas tungang gabi. Sa nitibo makasiguro ka nga ang ilang manok Bisaya adunay perming supply gumikan kay aduna sila og galingong farm sa mga manok. Alang sa mga pangutana og reservasyon, kontak sila sa ilang cellphone number 0997-6311-006. Nitibo Native Chicken Inasal. Kung nangita ka sa pinakalami nga litson dinhi sa lalawigan sa Zamboanga del Norte, Kring Kring Litson and Kring Kring Eatery ang tumagana pinakauna nga litson sa National Highway Dr. Jose Rizal, Katipunan ning lalawigan. Unahan gamay sa tulay sa Dikayo kung ikaw gikan sa Dipolog padulong sa Katipunan. Nagagamit sila og makina sa ilang paglitson, mao nga bisag unsa kadaghan ang litson nga imong orderon, sigurado nga dili kini malangan. Mudawat sila og order sa tibuok litsong baboy, litsong kawali, litsong inabox, litsong pabo, muluto sa sila paklay dinuguan, apil na ang packaging kung kini imong pagdalhon sa Cebu or Manila. Sa Kring Kring Lechon House and Eatery adunay basoy nga kabaw, paksiw, dinuguan, paklay nga baka ug baboy, balbakua, nilat ang baka ug baboy, bula-bula, Bicol Express, pansit ug minudo. Naasan sila mga short orders sama sa bulalo, lumi, pansit canton, sisig. Mudawat sa sila og catering sa bisag unsang okasyon og pack lunch order. Namaligya sa sila mga preskong karne sa pabo, baboy, baka ug kabaw. Alang sa mga orders ug mga putana, pwede ninyong makontak ang mga tagiya na sila si Edmond Aguilar Lomacton ug Rhea Lopez Cuenca sa cellphone numbers 0915-560-3033 ug 0950-098-4338. Bukas sila gikan sa alas 6 ang takna sa buntag hangtod na sa alas 9 ang takna sa kagabihon. Kring Kring Lechon and Eatery na mahimutang sa National Highway Dr. Jose Rizal, Katipunan ning lalawigan sa Zamboanga del Norte. Daghan na ang nakatilaw ug nagbalik-balik sa Chops Cafe. Ang Chops Cafe na maligya sa pinakalamian nga mga American foods sama sa steak, burgers, ribs, fries, sandwiches ug uban pa. Nasa sila mga pasta na kalain-laing klase sa mga kape, mabugnaw nga mga ilimnon ug daghanan pa. Sa Chops Cafe siguradong mabusog ka sa imong
orderon gumikan kay ang ilang mga orders puros mga American size ang idakon o only rice pa. So unsa pa may inyong ihulat? Apil na sa uban nga kanunay nagkananan sa Chops Cafe aron imong matilawan ang gibalik-balikan sa mga dipulongnon. Bukas gikan sa alas 2 ang tagnas hapon hangtod na sa alas 10 ang tagnas kagabihon. Chops Cafe ana may mutang sa Osmeña Street, corner Padre Gomez sa Barangay Biasong, Dakbayan sa Dipolog. Pwede silang makontak sa cellphone numbers 0997-908-8800. Chops Cafe, White Sand, malinawon nga dagat, nindot og pang Facebook ang view. DJ Laila Beats na ang tubag niya na kini mahimutang sa Barangay Caloocan, Dakbayan sa Dapitan. Ang ilahang mga cottages gikan sa 500 pesos ngadto sa 700 pesos. Duna sa sila mga lamisa nga paabangan. Duna sila function hall nga pwede nimong abangan og 1,500 pesos. Dunay karaoke machine, duna sila tent pang overnight, good for 4 persons. Dunay baroto o mini kayak nga paabangan, floating cottages, dunay mga life jackets. Duna sa sila boat rental kung ganahan mo moadto og Aligway og Silinog Island. Ang entrance fee 20 pesos lamang. Dito dunay cellphone signal, dunay shower, parking, sugba area ug restroom alang sa mga babae ug lalaki. So unsa pa may gihulat adto na ta sa DJ Laila Beats na kini mahimutang sa Barangay Caloocan sa Dakbayan sa Dapitan. Gidumala og gipanagiyahan sa inila na kayo nga DJ Laila. Pwede sila makontak sa cellphone number 0905-104-5930 o pwede sila magsitahan sa ilang Facebook page nga DJ Laila Beats. Kung nagita ka og lamian nga cakes and pastries, your flavors ang sulban niya na. Sila nag-offer sa mga binagong concept sa modern cake making. Ana sila professional pastry chef din nagahanyag nag-offer sa ilang mga dream cake pastries, cake for all occasions, made to order cake ug pwede sad sila nga muhimo sa imong bisag unsang gustong klase sa cake. Ana sila mahimutang sa Dakbayan sa Dapitan. Sulay na ninyo dili mo magmahay sa kalami sa ilang mga gipanghimong cake ug pastries. Alang sa dugang informasyon sa your flavors, pwede sila matawagan sa cellphone numbers 0967-566-6065 or 0919-681-8625. Your flavors. Kini sa Dakbayan sa Dapitan kung nangita ka o ganihan ng mga pagkaon. Ito ang Playa Vida Restaurant na kanila ang mga sizzling menus, noodles, pasta, pizza, burgers, salad, appetizers, chicken, pork, beef, seafoods, vegetables, nasag sila mga shakes, halo-halo, green tea, kape ug daghanang pa mga mabugnaw nga mga ilimnon. Ang Playa Vida Restaurant mudawat usab og catering services. Sila nagkatanyag usab og free delivery alang sa mga mo-order dinhi sa Dapitan City proper. Ang Playa Vida Restaurant ana mahimutang sa Sunset Boulevard sa Dakbayan sa Dapitan. Pwede silang makontak sa mga numero 0908-423-4786, 0998-768-7470, 0909-255-1278 o 0965-135-9078. Ayaw kalimot ang Playa Vida Restaurant kung ikaw gutumon. Balitaryo. Balita, komentaryo. Daghang salamat sa ato mga sponsors. Balik ta. Nagpaminaw gihapon kamo sa Balitaryo, nagilantaw kamo sa Balitaryo, kauban kini inyong ubos nga lagad Raymond Acopiado dinhi sa Sibianan, Radyo Bibo 99.3 sa inyong FM band. Dayon kaganina sa atong balita, ato laging gikabalita nga nagatubang karon og kasong administratibo ug kriminal ang mayor sa lungsod sa Labason nga si Mayor Eddie Kimbo kauban sa ila ang Municipal Local Government Operations Officer murag sa MILG tingali ni dito sa lungsod sa Labason nga si Jonas Bernardo Cabral gumikan sa ilang gihimo nga pag safe keeping o paghipos sa kwarta nga gi cash advance sa atong mga kabarangayan sa nasangpit nga lungsod. Kung imong naon di gid pwede, ha? Labi na kay kung adto kinihipuson sa pribado sa panimalay sa mayor ang nasangpit nga kwarta kay iya man ni sa katawhan. Iya man ni sa mga kabarangayan. Ang dunay katungod nga mohipos ni maong kwartaha mao ang atong mga barangay officials. Gawas pa di mo kayo tantong dako tingaling kantidad. Doon na may tag 12,000, tag yara, kantidara. Dili ang iyan kahadlukan nga mawala ngadto sa mga kamot sa atong mga barangay officials. Dahil gawas pa nganong hipuson man. Nganong dili man kiniitabang ngadto sa atong mga katawhan diya sa lungsod sa Labason. Nganong di man kiniipalit og bugas. Ipalit makagbulag. Aron ni apod-apod sa atong mga kaigsunan. O unsa man wala mo mag-quarantine diya sa lungsod sa Labason. Nganong di man nato ni gamiton tabang. Nganong hipuson man. Kayo niya nagmugrabe. Nga di magita mahitabong mugrabe ta diri kay wa man tay positive. Wa may positive dayon ug imong una-unaon. Way ka siguro karong Mayo wala na. Di na ta mag-quarantine. Kaya na, wala na po tayo mga PUM, PUI. Muna'y klaro ang istorya. Susubok palang doon.
Anyway, kining atong tulumanon, ang tulumanon balitaryo bukas usab kay friend request ni adtong to ang sa MDRRMC sa lungsod sa Labason kay mangita lagi tagpaagi nga makontak usab kini mga opisyalis sa lungsod sa Labason, pero wala pa man kita tubagahang tugkaron, wala gi-accept ang ato ang friend request sa MDRRMO sa lungsod sa Labason. Mao nga kuan kanang wata makakuha og kontak niya aning mga gipang akusahan nga nagkubot og pila ka adlaw kay ilan namang giuli pila ka adlaw sa salapi sa mga barangay. But anyway, atong paabuton na kung sa resulta. Kay kung ako mo inyong pangutan-on di gipon maayo, di ba? Atong pagtagad kining niya ang usa ka text nga itong nadawat. Maayong hapon, sir. Maayong hapon, sir. Di ba kaubanan man ni sila ni Berto o si Kimbo? Maura jud nga dugua ang nagalatay sa ilang kaugatan. Mga wise basta kwarta na gali. Adi po ta. Di po ta makaingon. Kaya di pa man masiguro ang korte ra may mohukom. Di ba? Ang korte ra may mohukom o unsay katuyuan sa mayor, tinuray nga katuyuan sa mayor nganong iyang gihipos. Kay basin po di ay og iyan ni gihipos para gitinuod for safekeeping. Dayon sa akong nahibaluan, ambot ka og tinuod ba o insakto ba ko murag dili man tingali ni sila parinte. Sa akong nahibaluan murag ang igsuon ni gobernador na minyo sa igsuon ni Mayor Kimbo, amot lang ka. Pero dili na to ni siya hisgutan nga kaubanan sila og diwa may labot si gobernador. Way labot si Gobernador Bertooy nining kaso karon nga giatubang ni Mayor Kimbo. Kay iya amo ni si Gobernador lahi man. No, di na nato i-appeal, idalahig ang pangalan si gobernador. Sa gihapon atong gipahibalo ang si Mayor Kimbo o iya mga kauban sa lungsod sa Labason nga kining ato nga programa bukas kung ganahan mo nga mopadangat sa inyo nga tubag o reaksyon. Laing text nga ato ang basahon. Maayong hapon, si Ramon. Sa akong hunahuna dakong sayop ang gihimo sa mayor sa Labason nga hipuso niya ang salapi sa mga kabaranggayan sa iya ang balay. Lagi sayop lagi. Di man maayo. Tingano, di man na imo ang personal nga kwarta. Naamay pananglitan, naamay kaha ang kwan tingali ang lungsod. O hindi dito sa lungsod na ihatag. Dito na hipuson sa Municipal Treasurer's Office o ingon ana manggani. O dili ba ngano mang dili man pagunitan sa mga barangay treasurer nga di man kay dako ang kantidad na itag 12,000 akong nabasahan. Gamay ra ng kantidara, dili kay na dako. Dayon lain pa nga text, so sir may gali kay sumna nagmaisugon ang mga barangay officials ug manghimo sila og sumbong. May unta og sama sa mga barangay official sa Labason ang mga barangay official sa Dipolog magmaisugon sad. Kaya nga naman, kung sa manday kuhan i-connectar magidayon ninyo. Ayaw lang po nyo i-connectar. Lahi lagi ang Labason, lahi ang Dipolog, lahi ang probinsya. Lain-lain man. Pero ako, saludo ko sa mga barangay officials. Kay ngano gihulga na gud sila kung tinuod manggali kitong naa sa ila ang mga apidabit, gihulga na sila sa ila ang kuan kanang municipal operations officer sa municipal kuan sa tawag ini kini nga sa MLGOO nga mo balhin talag puyo muhawa na lang sa Labason kung mulik. Pero wa lang kay dili gid ingon nga milik, nagpasaka sila og kaso. Yun ana. Sakto man nga di lang ta ingon nga tama ta og reklamo sa radyo, reklamo sa Facebook. Kinahanglan nga ug doon natin nakita ang kahiwian, mutindog ta, mapasaka tag kaso. Sama sa Dipolog sa lalawigan. Kung doon natin nakita nga kahiwian, mutindog ta, pasaka tag kaso,
aron nga kuan ba kini nga makuan gyud hatagag kasulbaran kini mga problema ug mahatagag hustisya ang mga katawhan. Dayon sa dili pa ta padayon di ay samtang di sa di pa nato basahon kining uban nga mga text messages do na mag-request kay wa na ko ta magkapahibalo kabahin na sa unsay nahitabo. Ato na lang lakturon sa tibok lalawigan sa Zamboanga del Norte. Aduna kitay mga PUM kining ongoing pa sa ilang quarantine sa tibuok lalawigan sa Zamboanga del Norte. Doon na tay 383 sa tibok lalawigan na ni. Dayon ang mga nakahuman nga PUM sa kwarentina mukabat na sa 8,157. So nahumanan ni sila og 14-day quarantine. Total ang ato mga PUM dinhi sa lalawigan mukabat og 8,540. Pero ang nabili na lang nini sa lalawigan sa Zamboanga del Norte atong Usbon 383 na lamang. Dayon kini ang bag-ong classification wala naman tong PUI kundi duna ko alaman imbis PUI possible dunay posible nga dunay sakit nga COVID-19, dayon dunay suspected kanang gisuspitsahan, dayon probable nga na siya probable, dayon dunay confirm, dayon dunay total nga giimbestigaran. But anyway, sa tibuok lalawigan sa Zamboanga del Norte, siyam na lamang ang giobserbaran nga batot pa posible nga dunay sakit nga COVID-19. Dayon 13 ang gisuspitsuhan, 3 ang probable. Diri sa dakbayan sa Dipolog, aduna lamang kita ibalik ta sa PUM aron maambaw-an gistanan. Sa dakbayan sa Dipolog, aduna na lamay duha ka mga PUM ang nagapadayon sa ilang quarantinas. So, human ining duha, wala na tay PUM, wala na persons under monitoring. Sa possible nga dunay COVID-19 sa Dipolog, wala. Sa suspected, adunay duha, dayon wala na dayon. Wala na. Duhara. Sa dapitan, adunay 25 ka mga PUM nga nagpadayon karon sa ilang quarantinas. Gumikan kini matud pa sa itong pangutana katong mga nanguli nga mga jail guard nga gikan nagbantay kay murag relibo mangun sila. So nga pagbalik nilang sulod sa dapitan, gi-consider din silang PUM ngana. Pero murag layo kay tinuod nga dunay sakit ning mga tawhana. Dayon sa Dapitan City gihapon wala tay possible nga gikonsiderar nga dunay COVID-19. Doon na kitay tulo ka mga gisuspitsahan nga padayon karong gibantayan o dunay duha nga probable. Dunay duha nga probable. Pero yung nanay na wala na. Wagay siguro mag-ampol ta sa Ginoo nga sunod bulan kung makita nga masiro na kinitanan, ma-lift na kining matud pa nila mawala na kining niya ang ato ang quarantina. Kining ato ang gipa kuan karon nga community quarantine diri sa lalawigan. Just Dipolog sigurado ko mawala na kay wala na magay PUM, duha na lang kabuok ang mga PUM sa Dipolog. Wala na pud sila kadto mga PUI. Wala na, di ba? So siguro sunod bulan wala na ang Dipolog, ang Dapitan po. So sa mga taga Dipolog murag layo ra kay tinuod nga doon na pa'y masunod. Nga tabang. Ha? Anyway, balik ta sa ato mga text messages. Sir, maayong hapon. Pasalamat mi nga
imo nang gibalita sa balitaryo kay gahuwat ni nga dunay mubalita nining panghitabo sa labason apan wala gid mi nadunggan murag dunay radio blackout, wala po'y nakapahibaw lang tingali. Wala po'y nakapahibaw. Maayong hapon, Mr. Balitaryo. Angayan nga bantayan kanang kasuha kung gipasaka na sa mga barangay officials kay basin unya o dunay makakwarta sa ibabaw o di mula hutay ang nasangpit nga kaso. Tinuod po. Kita manghinaot. Laing text nga ito dawat, maayong hapon, Sir Raymond. Kanang naang panghitabua, dali na mahitabo dito sa 3rd District gumikan kay layo manggod sa pananaw. Dayon basig gatoo ang mayor nga way moangal gumikan kay mahadlok mo nang ilang gihimo. Mayo gani kay isog ang mga barangay officials didto ug mintindog sila alang sa ilang katungod. Tinuod na. Munang saludo ko sa mga barangay opisyales sa lungsod sa Labason. Laing text, Sir, unsaon mga to pagsiguro nga negative gayod kining mga PUI nato, nakapadala ba og swab sample ang atong mga otoridad? Asa Manila gidala nga wala may biyahe para Manila, wala sad laboratory sa Zamboanga nga mo examine sa mga giswab gikan sa atua. Kana mo'y murag di ko katubag. Di punta ka pangutana kay wa may mutubag nato. Wala man po'y press briefing. Wa tagi patawag, di ta maka-interview sa task force. So magpabilin ka ng atong duda nga basig wa baka ta duwa ira. Kay wa man ta kabalo. Di po nato kana bang unta mahimong transparent kini mga nagdumala sa lalawigan aron atong mapangutana nga doon na ba tayo gipang swab pila ka buo sa Nortehanon ang giswab aron mapa-examine asa dapit na to gipa-examine nga laboratory kaya og sa Cebu pwede kaya na may biyahe sige nga cargo vessel sa Cebu pwede na itong mapadala pero ambot ka og pwede ba po di ba ug madugay kaning nasangpit nga sample maguba o di na pwede di ba ka dali ra kini makontaminate kay dati nadunggan nga dali ra man pud makontaminate kining nasangpit nga mga giipang swab di ta makapangutana ana lagi kay wala man tay mapangutanan di ba angay unta nga ilata nga tagaag pagtagad isip magbubuhis isip katawhan sa lalawigan sa Zamboanga del Norte doon na tay katungod nga mahibaw kay lisod ba og gibinuangan na ta kay insakto man ning text nga itong nadawat unsa man ta ka-sure nga negative gyud diri sa lalawigan sa Zamboanga del Norte kanara man naarabay daghan nga nanganaong sa atong mga pantalan di ba naidaghan nga mulabay kay di man nato mapungan mulabay sa tong checkpoints ngagikan sa laing lugar naogon niya on the way nanganaong na niya halas mga tindahan mga kuan ug unsa pa kada di ba muna nga angayang gitingali nga pahibaw unta sa atong mga opisyal atong panawagan ni sa atong gobernador ug sa DILG nga muhimo ta og regular nga pagpahibalo nakahisgot man apil mas nahisgutan ako ang DILG kaganina di ay sa kadugay na nato nga nangutana sa regional office sa DILG ato magong isumiter usahay kining atong mga reklamo kabahin na atong reklamo sa social distancing kanang dili pagsuot sa facial mask labi na sa dakwes di puro atong nakit-an nga daghang wala mo tuo so atong reklamo atong gi-report nga way gihimo ang DILG sa dakbayan sa Dipolog duwa ta nakabalo ug unsa bay gihimo nigitubag sa regional office sa DILG matud pa good day per validation of our city health office in Dipolog a city ordinance has been executed to address the directive mandatory wearing of mask among others
This will serve as tool by your local government to ensure compliance of the preventive measures implemented. Additionally, citation tickets are also used in which 5,000 or 6 months shall be imposed. Matod patubag sa DILG. Pero dugay ila paggihulat. Correct me if I'm wrong, magduda man kunta kay dugay man nakatubag. But anyway, matod pa nila tungod sa kadaghan lang atubang mo nang dugay pud sila nakatubag sa atong pangutana kanila. Pero sige na lang. Dayon mo to nga sumpay pa sa DILG, rest assured that our field office in Dipolog City will continue to validate and record non-compliance of the national directives so we can provide the necessary action if warranted. I hope we assist you on this matter. Thank you. Nginana ang tubag sa DILG Region 9 kanato. Anyway, atong giawhagan ng atong mga kaigsunan. Kung doon na mo'y makitaan nga wala magkuhan sa social distancing at mga kaigsuunan nga wa magsuot og mga facial mask, pwede ka na inyong videohan, litratuan, i-post nyo sa Facebook o itag ninyo si Raymond Acopiado kini inyong ubos nga alagad, itag ninyo kaya ato ning ipadala dito sa DILG. Kung dili ba ka ipadala ka na private message dinhi ka nato aron kita mo forward niya na ngadto sa buhatan sa DILG aron pod nga masayod pod sila nga di magunta makasiguro tungod sa kabisi nila nga basin pod og di nila mabantayan na. Kay sa akong hibaw-an nagapadayon pa manggihapon nga nagduot ning uban atong mga tao gani katong bag-o pa lamang diya sa diri sa atong barangay Sikayan nitong papanghatag sa purma sa DSWD gahuot man ang mga tao, wa may social distancing, wa may nakabadlong dito sa gawas nga ngayon unta basta inana kadaghan mong kun dati daghang tanod kada barangay natay nay magbantay sa gawas dili mo pwede maghuot, social distancing ingon na haguan lang ba haguan lang haguag bantay. Laing text tong tagaag pagtagad maayong hapon Mr. Balitario hinaot unta nga kining niya ang sumbong karon nga gipadangat sa mga barangay kapitan sa lungsod sa Labason mamahimo kining ehemplo ug dili kini mamahimong usa sa mga kaso nga mawala lamang kadugayan gumikan kay makabayad. Unsa may kinsa man po mabayran? Kinsa mabayran? Usa di na tumabasol lang ato mga kaigsuunan mga kabibo nga magduda. Kaya usahay kung kining atong hustisya sa atong nasod di maginato ikalimot doon naman gyoy makalusot labi na og kwartahan ka di ba doon na gyud makalusot labi na og kwartahan ka laing reaksyon maayong hapon nang na konsihal dili taon di ko politiko maayong hapon konsihal dili ko politiko maayong hapon ala na lang di na tumasahon to maayong hapon nakasiguro ka nga tinuod na nga imong gibalita nga gikasuhan ang mayor sa lungsod sa Agoy lungsod sa Labason. So, kasiguro ko kinaaman di man po ta magpataka og basa mga kabibo kung wa tay papilis nga madawat nakapangayo ta do na tay kopya sa ilang sumbong nga gipadala ngadto sa ombudsman kumplito kitang kopya daghan nga kopya sa mga affidavit nga giluwatan sa mga barangay officials diin nagpamatuod gani di lang man kay may daghang naapil sa sumbong kay dili lang man ang mayor o katong ilang DILG officer MILG officer sa Labason ang naa didto na mga ilang accountant sa nasangpit nga meeting o uban pa kinsa pa galing lang kay ang atong hingan lang katurang duha ka tawo pero daghan ang naapil sa nasangpit nga kaso. Maayong buntag sir, maayo unta og
dili malangan mahiring dayon ang nasangpit nga kaso aron mahatagag hustisya ang mga katawhan sa labason. Tinuod na kay matod pa nila, justice delayed, justice denied. Di ba? Nga muna. Dayon di iPod, sa di pa nato di ta malimot ba? Padayon ganina na basa na to sa Facebook nga padayon gihapon nga nagapod-apod atong saluduhan si John Impinado. Padayon gihapon siya nga nagasuroy sa mga kabaranggayan sa dakbayan sa dapitan, nagapod-apod sa mga isdang tuloy ngadto sa atong mga katawhang dapitanon. Hinaot unta nga dili ka kapuyan sir nining imong gihimo aron daghan sa atong mga kaigsuon ng dapitanon ang makatagamtam, makapanud-an. Gani ato ipakita, ganing naa sa Facebook ato ipakita muni nang hitabo dito sa mga kabaranggayan sa dakbayan sa dapitan. Ano natay panghatag kinasay ayuda. Ayuda panudan bisag daghang Muni siya, mga nagapanghitabo sa kuan, dakbayan sa dapitan, padayon ang pagpanghatag sa mga isdang tuloy ngadto sa mga dapitanon. Dayon sa dili madugay ihatag na sad katong gisaad sa mayor sa dakbayan sa dapitan nga tag sa kasakong bugas ug tagurha ka manok. Kanindot kay niya na. Pero sa Dipolog ambot ka ha o doon na ba yung mahitabo nga sama niya na. So manghinaot lang ta kung nakadungog po ang atong mga kadagkuan sa lungsod sa labason sa gihapon, ang balitaryo bukas alang sa inyo ang mga tubag kabahin ni ani ning atong gihisgutan karon nga kaso nga inyong giatubang aron sad makapadangat mo sa inyo ang site. Og murag apiki naman tag oras, wa nam ta igong panahon. Atong dugangan ng hisgot ugma, mga kabibo. Nang hinaot lang ta nga unta magapabilin kining trend karon sa lalawigan nga nagakaubos na ultimo ang atong PUM. Di na unta madugangan og wala untay mamahimong biktima sa COVID-19 dinhi sa atong dapit. Sanga na lamang sa atong mga reporters, kang Ryan o kang Mitzi, dahil sa ngalan ni Venice o ni Kyle, kaya ang inyong ubos nga alagad, Raymond Acopiado Mingon. Dagang salamat, mayong hapon kanatong tanan. Balitaryo. Balita, komentaryo ug daghanang mga impormasyon. Balitaryo. Tulumanon nga kanunay anaad tapig sa kamutuuran, musaway ug mubadlong sa mga hiwing binuhatan. Balitaryo, programa nga kasandigan ug katimbayayong alang sa kalambuan. Balitaryo. Tulumanon sa katauhan, Lunes hangtod sa Biyernes, alas 5 hangtod alas 5:45 ang takda sa kapunon. Balitaryo. Sa nagunang istasyon sa Dakbayan sa Dapitan, 99.3 Radyo Bibo.